Plano karon ni First District Representative Ria Gulyas nga tungaon ang unang distrito sa lalawigan sa Subo. Ang report ni Femari Dumamo. Sa higayon nga mamahimo ng usa ka balaod ang balaodnon nga giduso ni First District Representative Ria Gulyas. Ang dakbayan sa Talisay ug ang lungsod sa Minglanilla mo nalay magpabilin sa First District. Samtang ang mga dakbayan sa Naga, Karkar ug ang mga lungsod sa San Fernando ug Sibunga mahisakop na unya sa 8th District. Gipasabot sa kongresista nga daan na siyang nangonsulta sa mga mayor sa unang distrito, kabahin siyang plano. Dako ra kayo ang distrito. The first district, more or less with a population of almost 1 million. So medyo dako-dako gyud siya. And if you look at other districts, ang uban districts, they only have 250 to 300. So para nako, I believe if tungaon nako ang distrito with a new representative, mas maatiman. Tuyo lang ni Gulyas nga mas daghang pundo ang magahin sa mga lugar, unya nga mabahin na sa duha ka distrito. It's really para sa mga katawhan lang, kung duha mi magtabang, mas maatiman ang mga katawhan. Ako, I support it. We are the biggest district in the province of Cebu. Tingali nakita gyud nato na the district is too big. Then angay na gyud na mas better na 2 representatives para duha ang makatutok ug duha ka buok ang magdag budget na mada diha sa distrito. Positibo ang kongresista nga maaprubahan kinining iyang unang termino sa Kongreso. Oba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.